sa tanan mga kaigsuonan. Padulong ta karon sa pagbisita sa mga kaigsuonan nato dito sa bukid sa Basak. Ako ipakita sa inyo ang atong mga kuyog uban sa uban nga nagpagamit sa Ginoo mga kaigsuonan ko. Sila ang ato ang mga kuyog, mga servant ni Lord. Mo na nga dapit mga igsuon ang among tungason to ara. Salamat sa Ginoo kay taliwala sa mga pagsulay nakabarog gihapon ang matag usa mga kaigsoon. Katong mga kuyog kanang gakalo muna si Brother Lester, katong isa si Tatay Rodrigo, katong isa akong manghod. Kining tulaya mo ni ang tulay nga diri gipusil si Cardo Dalisay. Ginagawa mo. Ya, mo ni ang sapa nga ilang gisutingan mga kaigsuonan. No. Oh, kato mo to akong manghod. Anggid ran akog naong. Oh, Dexter Jan Dalian. Kuan lang ninyo mga igsoon. Pwede niyo ma-visit ang iyang channel. So, nanay bagong dalan diring gibuhat mga igsoon. So, diri ta mo agi. Naong sa mga gipangkutas mga igsoon, no? Tara oh. Kapoy daw kayo. Nagsaad sila nga di na sila mo balik daw. Kausa na lang. Hindot na tong dalan ron. Dili na pareha sa una. Igsoon ha, muna. Now kato siya gikutas daw siya. Na pangilangit sila naong muni ang among kuano mga muni among kusgan. Ang edad ani niya mga igsoon. Di mawala sa 50. 50 ka tuig nga milabay sa 25 kapin. Sige. Alang na mga kusgan ni mga batanon sa Ginoo. Kanang bukira muna ang bukid nga among atuan sa una. Dira ta nag kuha og kahoy para matigom ang daw kisay mo kaya mo kanta atong pasampulon daw nga mo kanta. Sige, sampol. Ikaw dai Jesselyn, say unsa nay kantahon mo dai kung pakantahon ka dai. Palit ko kuan katong props na ba? Kapoy ang title. Enjoy kayo sila bahalag kapoy daw para sa basta enjoy mga igsoon. Ba din yan sampol unsa may kantahon mo din yan kan sampol. Iha kapoy man imo unsa man ni. Naligid siyan yan sa Bangaran. Sabi oh. Pero itong mga kaigsuonan no. Kanang layo kay dili na siya. Regi na anira kaning kamot ko. Focus ko na. Diri sa proper kilaban. muni ang Basak mga kaigsuonan. Ato lang taon ning naong sa mga gipangkutas ato yung duulan. O man sa kabantay mulingi man sa kalit ron na. Mga igsuon magkuan humanami sa among visitation pauli na pud mi. Oo. Siya. Hindot kayo mga kaigsuonan ang creation ni Lord. Ito nang Ginoo mga kaigsuonan. Nanata karon sa layawan. Ikan sa atong gikanan kanina. Kutas kayo. Naa sila. Salamat sa Ginoo sa iyang mga panalangin kusog nga atong nadawat. Pinagi sa gahom nga o katungod nga gihatag sa to sa Ginoo. Nahitabo mga kaigsuonan nga nakadasig ta og mga kinabuhi. So dalaygon siya sa walay katapusan.